na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Unsa? O, mo ni sulti rubi taon. Doon na siya mga bataan na paduong din eh. O, tingali ko siya may tabo taon. O, Piolo, unsa man? Tana, ato na ta. Tingalig ko siya mahitabo. Buloy, Ha? palihog lang. Bait. Palihog. Kuyog is Sara. Paboto na ko ang mga bataan ni Ruben. Unsa? Piolo, Ayaw ko balakan ako, Sara. Usaray kinabuhin ako. Pero kung gusto niya kutluon ang akong kinabuhi din eh. Ay kabalaka, parilitan ko pre. Oh. Dolo na ko sa Ruben. Say, di alam. Bay! Ihurot ang kaisong, bay! Matirang matibay! buloy. Sana na, biyaan na to sa Piolo. Pabuto niya ang mga kaubang Ruben. Biyata! Ay, dili na ko biyaan si Piolo. Pero, Sara, Saman, mo biya ko? Unya, malipay ko nga doon ay mahitabo ni mo. kaya na ko. Hindi ipakita ko kanimo nga akong pagkaraki. Di ba, mao man ang gusto nimo? Piolo, Suklan ko sila. unsa man? Upatuo ka na ko, dili. Pero, ikaw rin nag-ingon nga ipakita na ko nga akong pagkalalaki. Kung unsay gusto na ko, mutuman ka. Litse. Sara, Kung dili ka mo patuon ako. Okay, forget me. unsa siya? Naunsa nun eh? Gusto ka? Buwag dayon ta? Sara, Tubag! Mukuyog ka na ko, dili. Asa ni mo dadaan si Piolo, Sara? Mamiya na mi. Oh, mao ba? Mamiya na mo? Kay di bahag ng ikog aning imong uyab? Mao ba? unsa Ruben? Ha! Gihagit ko ikaw, Piolo. Magsangka ta! Di ka sibukan, Ruben? Aw, kung mao ka na, ayaw pagkuyog kang Sara. Magpabilin ka. Dili siya mo patol ka ni mo, Robin. Uy, kung mao na, bayot din na siya. Ay. Unsa? Bayot ka, Piolo? Si Bayot. Sugdan na to, Ruben. Para makaila ka. Kinsay Bayot na. Ha? Sige! Sugdan na to. Sige! Yup! Kanahan. Oh, purbida. Ha! Puro mga kukoy, nakikita kukoy. Toto, mataabri ka ba? Karatiluan. Hoy, Ruben! Asa ka dong! Asa ka! Palayo ka man diha! Binata ka man, Ruben. Hanggaw ka! Unsay hanggaw? Oh. Unsay hanggaw? Bay, nay, usa ka man ng diabot, oh! Oh, natod. Oh. Piolo, tana. Dali na. May nanggawas na. Bay, mauna na yung mga kauban, bay! Piolo, siyong sabatan na. Una lang mo. Patuo na, God. Di ka ba makasabot? Dali na. Pero, Bay, sugot na lang ko doon sa mamsuko na sarar mo sa pagkaroon, saban, ha? Sugdan na to, Piolo! sa barya, sugdan. Gusto kang sugdan na to? Niabot ang imong mga kauban, maunay gusto nimo, kaya na niabot ang imong mga lalay, mao ba? Sugdan na to! Ipakita ng imong abilidad! Piolo, tana. Diri na. Oh, Sara. Diri na. Ay lang, guyura. Talawan! Bayod ka, Piolo! Talawan! Ayaw paglingi nila. Bay, diretso lang, bay, diretso lang. Bayot ka, Piolo! Bayot! Bayot, talawan! Uy, katawaan kang maayo nila, bay, Piolo, porbida. Sakay na. Sara, Di ka masakay? Pagsulti, kibiyaan ti ka. manangin ko nila ni Buloy o Risa, okay? No need na. Ngano man ang pa man ka? Ako ang magkinig si Buloy lang nga akong padraybon sakay sa Risa. O gano'ng concern man kang Risa, ha? Ibog ka niya? Sara! Pagsulti, kaibilin ti ka. Pero Sara, At saman mo sakay ka o dili? oo, musakay. Oh,
Hay na! Kay mga to na ta. Kay basin og mong agpastos sila si Robin og iyang mga barkada. Okay, Sarah. Oh, Kana! Unsa gani isulti na ako? Upatuo dayon ka. Dili ko ni mo palaguton. Oo, asa na buloy ha? Asa man tong imong kauban buloy? Asa na? To na. Sas! Puti, hindi kayo itlog tong amigo ni mo. Dili ra ba na likay lang to sa Sara taon. Away mahitabo Ay, ba? sis, talawan gito siya. Kaya kung di pa siya talawan, nga nung padaman siya ni Sarah. Ha? Musukulong ta siya. Burbida. Nihambang na bitaw to. Kakakmasal ka. Mura makagagukoy kitang tao. Karatil ko palayo. Unsa. Unsa na kisulti mo? Ha? Unsa to? Usbara? Usba? Di ba? Adi, Ikaw may hungawan ako. Ruben, Ay. Please. Please. Ayaw na lang ilabti patawon si Buloy, uy. Eh, dili. Naglagot yung ko. Burbida. Unsa man? Nya. Higala ta o dili na? Risa. Buloy. Ato na ta. Dali. Okay. Rubuntot. Ato na ni. Surabuntot! Hoy! Sutihin niyo inyong amigo ha! Katong Piolo, nga talawan siya! Talawan! Sultihan ako Dali na, Buloy. Hapit kid masuk magisip yolo, Buloy. Kato ka may pilulo. Pamahala naman sa tuya. Nahagit mo taon to giingnan siya ang Sara nga ipakita imong pagkalaki. O to, masukol na ta siya. Bisag, daghan kitong kontra niya. May gani. Kay iyang kidasip yolo. Aksyon o baliba dyan piulo taon. Na, suko man hinoon Sara taon. Buwagan man taon siya ni Sara taon. Paita, uy. Di gid masabot ang kinaiya ni Sarah, Buloy. Pait og may masawa niya. Tanaw na ko. Pero may suksok sa ilawang taon sayal si Bay Piulo arang Sara. Away kaso. Okay naman si Piolo. Kay mahal man niya si Sarah. Ako Piulo ana. Lupar gugman ako eh. Oy. Lucy! Lucy! Susiya, si kinsa ka nang miabot. Sila Sarah, oy! Og may kuyot! Kinsa kuyo? Si Piolo! Unsa? Nganong niya ka na siya? Sarah? Akong gidama, may. O gusto puti pasabot niya na. Nagbalik ka mo? Yes, mommy. Sarah! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!